dugay bas mga motor dere. Uy. Makarga ba kami isa ka biyahe ning kargahan eh. Sir. Pwede mo kuan ko sir. Pakarga kuan na ba daghang kayo mo bakwit nako kay gipalayas ko diha sa kuan oy. Nakipuyo ra man ko diha. Ay. Mura na. Oh, kana tanan. Kaya nimo na? Ay sus kaniwa nga na biskan pag iapil na mong tugkaran. Sige. Na, igail na tani kay para makauli nako sa mo ah. Kaysa boss. Kuna ta mo gaid boss. Kabalo na kas patakaran dire. Patakaran. Ngano dayon sa patakaran dire? Ani mo ko ni siya boss. Murag madakan ni gani boss kay lain-lain man siya kumasahe boss. Kini siya daan, 60 na siya daan. Kumasahe ani. Nya kini 40 na siya boss. Kini 40. Kini siya 30 ni siya boss. Kani siya boss. Pwede na siya 15 boss. Kay bulingon man. O kini siya 40 lang siya po na eh. Kini siya boss, murag 50 lang siyang duha. 50. Kining kan boss kaldero, murag nagkatahop pa man eh. Sa may kinahon mo boss, tahop yung kinahon. Grabe po ng tahop. Sa baboy na boss, di pa kan nagbaboy ni mama ganina. Kani boss. Basta yung hugawan ni boss, murag pwede na siya 50 boss. Hugaw man, pwede tatlog. Unsa man ni boss, apil na eh? Ayo, apil na. Kay panghaling ko na. Murag bukat-bukat niya siya, 60 ni siya boss. 60. Okay ra ka? Sige ah. Dili na puta sa boss, na problema ko ba? Sila may klibi aning hagdan, kuan boss, hagdan sa balay. Uy. Kuan ni ba bugat ra ba? Bayo at ani di. Sige lang kay daghan mga karga pangyaw lang tika. Oh. Pwede na nag 6 pesos lang na. Kani? Oh, 6 lang. Barato lagi nya dako man. Di ko manta. Sige. Sa ato pamubarato pa ni kay mas dako na. Amura wala kay tamot boss kini lang siya. Sige. Sila may pliti aning bangko na ko boss. Sige ra nay kuan 250. Dako ni siya boss. Sige, balansin mo lang nato na ron. Okay naman ka, mas madakan ka. Kaning kuan boss. Kaguran na ko pila man eh. Ganda man. Mo ni siya katong ginaan na ano? Ginakagdag lobi. Ay mo ni siya. Pila man eh. Na. Mahal jud ni boss kay basin mahagbong unya. Makailis ta, wala din sa muha. Pila na? Pwede na ni 500 lang eh. Okay ra? Boss, ano ba ko idala sa pila pliti ani akong sin? Okay, 250. Sige. Oh. Koy lang isa boss oh. Na pwede na isa. Pila man eh boss? Pwede ra ni 100 lang ni. Ha? 100. 100 ni? Na. Wala dako na ikang bayaran ba? Okay ra ka? Kira kay para hamit naman ko kayo para madala lang sa mua ba? Oh. Problema po ko ani akong hus ba? Pila Ay kay? na. Pag madakan jud ka na kay by metros yun siyang pamsayan eh. Yung 100 meters man eh. Tagpilang metros ani? Dili 4 pa kayo naman eh. Na 400 day ka ini. Sige. 400 na jud. Para madala lang dito kay ang tubig na mo. Uy, nalimtan akong sugangan boss. Kuan. Ay, wala na ini mo ni apil ganina? Wala pa na napin. Sige. Pila ni? Dira na 100 lang duha. Kuminta. Boss, kalaso lang yun boss. La. Kani akong kuan. Ladder na ko bagay. Sa ako manggod ning dos andanas boss sa rooftop na ko ba? Sa rooftop. Pwede 250 lang na. 250? Oh. Sige boss, igaid na ni boss. Kain ka ni. Ako na bahala na boss. Relax lang ka na boss. Abe, kapuya gaid boss oy. Nyaman. Ako na ta? Sige tara. Wala naman. Gaid mo ka. Dire ka? Ha, di ako suyo. Dire ka? Uyo ra ko. Ay gihop boss ha. Sige. Tuan. Pasar ha? Rota? Ha? Okay. Hinay lang boss! Hinay lang! Boss! Boss! Ah, ba't masakit to? Boss! Masakit to! Boss! Okay na ka boss? Nah, piti mo kung muliw ka god. Kanang kaambog iro ni mo, gikarga ni mo tanan, tanawan ni ron! Ang kita ni karga ngay muha man eh.